Hello guys, majong adlaw ni jung tanan. Welcome back sa among channel ay Lexi Vlog. Karon tayong adlaw guys, Sabado Santo, dara misbay. Ang i-prank day si Lexian guys, yung mga tukog USA. Yung narbaho. Anja, tanaw na to anja guys, ug sa ijang resulta kay jahang mga sanina nang gipang pilo, nang gipang lain, tos taas, tos kwarto. Ug sa ijang resulta, sa ijang reaction anja, tangiran ninyo. Jagahang mga sanina hapang gipang sud sa bag, sumangil bag mo adto sa USA. Ug sa reaction ni jag mong hilak baga jud. Paja kay baw kay damo ko sa likod. Narag sunod-sunod na mo nang dugay ko na tulin kay may masajag asa ko kung dara ko sa likod kay mag-vlog pero tada dyan dos gawas. Yung tago ko dari sa likod kay may bawaan man kung mag-vlog ko. Kay right ba pag marjo. Nanja moingan ko mo trabaho mo lakaw ko kay magtrabaho man to ko sa USA. USA unahas Alicia di ay. Tanaw na taon dyan guys, ugun sa hijang reaction at tumistaas. Kaming dos tiri, kasabot na tiri. Nandya, at taas. Kaya ito pa na pasusulawi pag ligo. At tangiran ninyo dyan guys, ugun sa reaction ni Lexian, muhilak bagazit, sa hijang iingon. Tangin ninyo dyan guys, ako lang lingaw dari, amorang i-prank si Lexian, ugun sa reaction Lexian. At tangin ninyo dyan guys, atos taas may magkuhan prank, atos kwarto ka manghipos likod ito sa mga sanina. Nakahipos nag-ijahan, ang gilaig-ijahan, ang gipang pilo. Diyan gaho sud sa bag. Pa may malita na itong mamaali, matayang pasumangil dad, bit-bitin na malargan ako. Gusto sa reaction Lexian. At tangirin dyan guys. Diyan na guys, diyan na mis taas. Diyan mga saninang Lexi na, ang gipang pilo, ang gipang lain, karira yung ipakita diyan. Gujud-gujuron ang dyan sa dyan reaction. Diyan kang kasabot niya. Pag unang ligo. Karing doon ka malita. Lexian! Manarbaho na rabak ko be. Mula ka sa kubi ha. Ayaw mo. Di matukos USA. Ha? Ayaw mo. Matuloy ko USA. Sa nay. Anjay, bilin sa nas Lexian na nina ha. Kaya manarbaho be. Manarbaho mo ko be. Kaya aram ka palitag. Gatas. Gatas o vitamins ha. Ha? Palitay ko. Anjay, kaya di nang kumbalik. Dugay pa mga kita. Tigo mas sa Ang gihagman nagbag mamali ka na mo nanadalag ang mga sanina bagpit ang gipanghabwa rin yung mga sanina di ha. Dili pamutang dari. Kay si Mama Tiri say mamitiri say magbantay nimo ha. Ano ako man sa mo. Di kay hay so. Di gihapon kung sino nakaibilin. Ibilin panghabwa ni nahag imong sanina. Kay pangbilin. Bag. Agam sanina mag-isiyuda ni. Nara ba nagsundo niya mo? Kisa. Agkuan bag, matrabaho maka ka? Oh. Matandaw ako sa mga sanina. Wala lagi kaya ano ning gila. Yak man ni. Ay sa, mula dyan ba kung nagkapanarbaho? Mugto lagi ko si USA mamaali. Sige ikaw mo na may bahalang Lexi. Dahil nila man talix eh. Ha, biha pag kuan Sabot, biha. adyan lang makahilak Lexi ha? Ha? Manarbaho man si Dja. Ha. Ang hilak mo mo. Maghilak mampus mo. Adyan pag jabag ay sa kay nani naguwat. Nanay nagsundo na bay katong sa kutsi ganina ba? Nanay nakaha di ka mag di ka Saway. magbinad. Sag nila magmanarbaho sa mama. May mama ali ha. Lajo ang USA. Trabaho mo ko eh. Dadyo mag-USA. Ato nas kuan. Ha. Ato nas nay. Musakay para aeroplano ka Suka pa kung plano mo ra pag Manila be. Dadyo pas Manila be. Dagdan niya, natan na mas mamali. Si Mama Aisa na po'y magtrabaho, ako na po'y mabilin. Ha, kanina mano ni kang mga gamit Tara na. na, narta na. Ito ka mamitiki mo larga na ko. Lako ra kay mo larga na ko be. Aisa, Di mo. Ang bibi ako na may naog. Dakpan ko. At na ko sa airport. nana ba naguwat sa dito? Ikuan sa ipa-deport na na. Pa-deport. Nanarin na bag at di ka jud ang babi. Kailangan Ben, bibi ako yung una. Hakuan, naslik si Aisa kay mo nanay naguwat. hilak ti kurang be. Hindi na tayo. Patro ko be. Haturo Di ka. para na mga sukulit Saan taghan. magkakuan? Oreo. Oreo. Bisong unsa. Mga babulgam nga na. Diday ka masugot si Mami Tere magbantay sila nanay. Masulong kayo kung ka ato tagdalibi ka na adlaw. Pagtrabaho sa mga para sa insog og maundi. Para sa imong makaiswela kas kuan. Kaya nag-school na ra ba ka be? Lasal. Na nakaandam na kay mo. Tama Aisa. Kuha nga bata. Kuha ng bata. Kailangan man na ba? Mama. Kuha sa Aisa. Kailangan na. Wala ganun ko.
Ug di mo sundot yung sakdanan, si Aloy, di mo kunda. Ha? Iba ako mas mama ha. Tama naman ta tuloy. Bulili ra ta inig. Tara na isa. Ganun di magkamusugot magtrabaho sa mama. Magtrabaho sa mama kay wate kan ang sunod adlaw. Pagkaan tagdakon. Nuupo, inuupo. Magkakuan. Sabi ki, magkaantag kuan bi. Habi ba, bagbak mo nagatod. Yato na na bag. Yato nagbagkin. Kaya yato nagbagkin. Una. Gujuran ko na. Bidura. Ang sabot-sabot sa. Magsabot sa midaari. Asa kay labi. Say go. Sa kani yung mama sa nina bihagi pang pili naman yung mama bi. Pili din. Naman eh. Lagi pang pili na ning mama bina. Ibali na sa kabinet ni Mami Tiri. Dahil na sa kamay ti sir ari. Ipo na kasi Mami Tiri na may magbantay ni mo sila Mama Ali. Yung magtrabaho sa lagi sa mama ato sa USA. Kasabot ba kag-asa ng USA be? Ha? Kasabot ka? Ha? Kasabot ka sa mga USA? Kag-asa ng USA be? Ano mahilak man ka? Di ka gusto mo lakaw sa mama? Ha? Hindi ka mo lakaw naman ko be maliit. Dali ko sa biyahe na ako be. Unsa naman di kapait ko mga dagang kuan, mga lamay sa nina, mga duaan. Sige ka Magmakdo. Ingon ka kapon, magmakdo. agi mo nga og magkatrabaho na sa USA. Kada adlaw na kadalibi. Makro kada adlaw. Sige na kaglaag ato sa taglaran. Palit ka Lami make na. up be. Parang mami purami. Make up na ka, Make up na ka. Pura kang Barbie. Na yung make up ka wala na sa kakwatuhan. Lagi mo lang ko be. Yung maliit na lagi ko be. Para magbagi sa akin. Una na ken? Ano? Mag-isa. Kapag isa ka ping. Kakabama ni ang alit dito. Matara ko be ha. Be, babay na. Lablab na mama. Dali nang sina. Dali Uy, naman ko na. be. Kay matum ko sa USA. Unahan sa Alicia. Hindi ka matur ko mamitili ah. Hindi ko di mag-uban kay presyo ko bata. Dito manalbaho ko. Malas Aloy. Na nalagi gabal-habal be. Barag na isa ka na sa Aloy. Kay matur ko. Ikaw na bahala dahil mo sa nina ha. O magpili ka biha. Ipangani po biha. Nagpagpili ka biha. Amo nga sa kabir ko na sina. Pilo-pilo mo na. Bago nung bi kay maglaglag ta kanong nabi. Kay wag yung mama di way maitok. Maglaglag ta kanong. Sugot na. Hindi na be. Sugot na. Sugot ta ka? O, nasugot na. Nasugot ta? Sugot na kay mo lang gilas Sugot mama. naman di. Nasugot naman di ay. Sugot na? Sugot na lagi, be. Kala, be, ka ako magbantay. Si Mama Ali naman po si Mama Ali siya. Ako may magpakaon ng Jupirmi. Wala ka sa Mama be. Ako may nagbantay sa una. Abda ka be kay. Ta. Awahin na gid ko. Ano maginilang kay tanano be. Haya, di ka pa narbaho. Panarbaho! Haya, Panarbaho! di makapanarbaho. Di ka panarbaho nga ng style ah. Hala, di magkapanarbaho di ay. Sayang naman ang gi-offer sa USA. Dagko na ba Kasi mag-giwis ibi sayang sildo na be. Makapalit na tagkuan be kabaw. Be. Hindi makamusugot, be. Ano di makamusugot be kay? Diba garong di ko matu USA ngano di ko masugot. Kaya nga naman. Kay Nga naman. Hindi mo na sanli. Kaya mo ako driver. dili ko kay buka pa driver. Aw, palibaran na itong driver. Nga naman. Babaran naman tong kuan. Ngano man di ngano di makamusugot. Kay Istorya na. Pero mutabo ko karon sa kuan, agency. Ang may agency nga, di nalaman kay siliksian ning balibad. Kaya ang tawag agency, karon. di ka mo di mo tabag. Udi ka mo tubag. Mular ka Mula na. ka sa taglaw. Nga na balabal ken. Nga naman. Nganong bibi. Nganong di makamsugot be kay. Kaya naman. Kay ngano man.
Kay love ni mo si mama? Ha? Istorya. Kay? Kay love ni mo si Kay, mama? mingawon ka. Mingawon kang Ina, mama? ina naman. Sige, kay ka naman. Kay Kay, mingawon ko, ina. Kay ka naman. Mas ka. Unsa? Kay ano? Unsa? Mingawon ka. Di na magpasaway. Anong di na mo matud mama sa USA? Pero di man kasi magsilbi. Big di ko matubi. Kaya wala dati ka na sunod adlaw. Ano lang ka mamitiri ha? Kawa ba ito kung batik bata? Ang tapanang gabit ako ka kapalit tabi Diyan naman po sa mami pura maybe. Hmm. Muli dani. Ma-schedule mo sa imong oo. Ha? Biya. Bi. Mato na ko ha. Lablab na mama bi. Nalapit ako sa Aliana. Naman po skin-kin. Doon ang magbanang una sa USAB. Di alam ng USA be. Ildra naras merkado. Kasi naman kay, uy! Kung magtrabaho yung mga atang aapas-apason. Mapas ta kadadlaw. Motor mo. Lab day ko ni mo be. Ha? Dak ug mulakaw na ko be, ug mawa na ko be. Ha? Hindi ka mato na ko. Mato na ko. Wahin ako sa kuan. Mawahin ako sa flight be. Nuilaman. Nila ka naman rin taman. Di lagi ilalim ng kuan. Magliar. Sa ina o ganak. Di lalim. Di ko man. Nagsabot ka asa ng USA be? Asa man? Nga loy mang. Loy lagi. Loy. Asa man be? Lab ni mas mama no. Lab ni mas mama. Wala ka kilakla. Kaya ka patagapil. Lab man kang mama. Dali akin na nagmotor. Alam ko motor be. Iwas na. Lab man kang mama be. Nga kilakla mo ko kapil. Sa kahirap ug kalisod. Dili ka na ko pasagdan nga na binaw. You know. Si Aliana nakahilak to. Lab man kang mama. Mato na ko be ha. Makamtan ka dani ha. Kay mato na ko mamitiri. Sige. Action ken. It's a prank! USA babe, unas Alicia. Dooy. Minhilak pas mama biki, di mo day ka mo bidya nang binong. Love day ko ni mo be. Wisho. Minhilak pas mama magbalik 1 first be. Lo. Uy, di ba di lagi. Sa kamalarapo ko sa imuhang sanina. Di lagi lalim ng kuan. Karang nay anak kang mama. ug ina magbuwag. Bahala kita rang duha bino. Bahala kita rang duha basta kay dili magdita magbuwag bisong kanus ah. Bino. Sabay It's a prank naman be. Nasa mo kayo prank be? It's a prank. Ipamilo na lagi mong sanina be kay nagkasaling gobo tagalang kalamurukat. Nagkalamukat. Harang gibang pilo. Loy no. Looy, Looy. ingana na giba be aron di ka kabijaan ni mama, Di magpasaway. Di magpasaway, di magbinat, ha. Right, Jud, kaya ano, talawon ng jagsod. Right siliksian kay ngano kuno Atanawan ko rin jagsud sa bag, nabak ko ng mga sanina dani. Daw, Kay di Manday. man mingog kab to, masakpan gid ko daad to. Pero nakangisi gid ko marijo. Di gid matabag pero dani ras pagingan ni jag. Di kuno ni jag, di kuno siya gusto mawa ko kay lab kuno. Bright, di ba ta kay ukbon ko bag. Mura pud nas airport. Kay tanawon pud. Nda, wa man ni sud be. Tanaw ni jag ba, kay kay ba si jag. Dini kaysa. Niingan mo si Jess. Anong imo bang sa anong ahong mang sanina mong suot ma. Lo, oy. Agad ba ka no, hanabi sud. Ok, behan ni sir hagalig na baksan. Napan na ko. Wa man sud. Daga na. Gaandra na, gaandra. Looy. Na-prank ka, be? Pwede na mag-artista, sliksian. Sana all. Matunan naman yung tako si Girl Isya, be. Uy, nalagi mga Ginoo. Sira. Sira ka na baksan, ginoo.
Mga sanina bitaw ni mga bagod. Agsidlan malita, agsud ba? Mga bagod. Dito anak na gubing na. Be, nanda be kamusta man be? Nanda. Nanda be, di na ka magbinad be. Ha? Di na pasasaway Di ha. na magpasaway be Ako no. na po yung magtrabaho. Kaya rong di bidya ang mama, rong di si mama matug USA. Unahas Alicia ba be? Garong ko dun eh. Unahas Alicia. Ako na po yung magtrabaho. Aliana di away kurat. Yan na. Kitang daw magtrabaho ta. Lohoy lagi. Lohoy ning kuan. Hirapan tayo sa kalisod. Inaog anak nga magbuwag ka na bitaw mga OFW mga Tanaw tas atang anak na naghila kay di lagi ko nung gustong lakaw ginahan. ug ako nga na di na ko trabaho pagsirdyo o bidagang anak. Mura jugi. Di pagalit tinuod ni hagi prank pagalit ni sabot taghag tinuod magusi-gusi na kasi kasing samot. Pino. Lohoy. Oy, labi na ning ahong isa ka bugtos na ro gadi na ho. Mura magadi ni ahong Kabuok. sa kabuok ng bisit trophy. Pino. Nganong mang di makamusukot mo lakaw mama manarbaho man. Mingawon og Mamas mamitire. Mingawon Lab nila mo pagana ha. Lab maka mamitire nila nanay dami. Mama Ali, Aliana, lab ni mas si Anday. 1 2 3. Nagpur. Kiss-kiss. Ganyan na sila sa kwarto. 1 2 3 4. Bright di pagkaday no. Kay nagsunod sa 3 4 man. Magma galit na daan ni. Anja be. Upo. Sige mo to na lang. Ako na yung magtrabaho sa good Di times eh. nagkuha na kang huna-huna be tinuod na ka dyan. Husay. Isa pa kayo maliit ako sa BMW bilis yung do lang ko. Ang BMW ba? Di takakaagkuan be ka nang may fried chicken. O hani pa diha. Nagmakdo. Di ta maka-adtos. Di ta maka-Macdo. Di ta maka-Jollibee sa Macdo. Di ka makatus Disneyland. Kasi. Kay ini atus imong mamas USA. Makita naman sa Amerikano dito. Ikaw na po ako halos sunod ato na mo sa Amerikano madyo. Sana all. Mungkin ba kabi sana all lang gitid bino. Sa mag-uinin ni sa dito. Hindi na ka magbisaya. Mungkin na kabi what's your name? Be. What's your name? Sakto ra ba ining. Dagan. Gamay na. Umatog ang mamang USA. Makabanaman na dito ang Amerikano kay kuan man sexy habog. Nda gwapa mo ni pili sa Amerikano. Nda magpakasal sila sa Amerikano dito sa USA. Nda ikaw akuhaon kang mama ay sa. Ato na sa Amerika. Puso. Nagtulong mo mamaso. Ito na ko Ka. magtrabaho na ko. Pero di pa karon. Takraa. Di pa kang taknaa. Wino ang sarong taknaa. Kasi hindi Sino pa? matinuod sarong taknaa. Yan Sunod na, adlaw. sugot kaya na ako magtrabaho. Kasi hindi ay. Ito pa sa unggoy. Trabaho ko. Suot ka ba? Ini. Nda bilin sa kanani ka sa katuig. Dahil sa ta magduwa. Ako sa bata niya mo sa katuig. Si Aisa manarbaho dito sa USA. Nda si Aisa kaya nakalablat naman dito ka Amerikano. Nda nakasanabot mo sila mapakasal. Ako haon ka. Dito na mong drama. Para mo happy. Pamili na. Happy family na. Sana all. Happy Bayad family. ka to skuan. Bino. Kaya na kayo pa nga Amerikano. Di na nun mabuwag na ho. Sige, nung kaniging nga rin tibok adlaw. Likse, kung Kaya nilaging ako prang-prang. trabaho, Likse. Di. Ako mo trabaho, sugot Sige, ka. tada na pasan. Hangtod matubay, magnganit na matubay. Gingkod. Ha? Sige mo barag ko kay kalibangan ko. Mga baan dapat malibang na noon. Nasaan naman kani. Ikaw, para mo bang? Malibang man. Magkaon magmangga. Bangga. Pikay awok bon lagi di bride di kasi liksi ano ha kasi pagkaliwat oy arang liwata gid ni mo di na be. Pero nasanga di ko sa pagingan nga maalig. Ay siya, di nagsundo ni mo. Siya man katawa ko marijo. Kaya kami ram laging duha ka sa buhat dani. Katawa ko marijo di ka jud. Bright, kaya sa ukban. Bright ka jud kay ukban. Nahila ko guys kay iladan kong mama guys kay mo trabaho ko sa guys kay wa man magbantay na ho guys. Ngano ni hilak man ka? Kay Kay ilan na ho mo trabaho ko ma. La, kani mong mga saninang ipang pilo, ibutang na to sa karton.
Nga ni pagkahapnig. Ke? Sa dari kwan. Ay, kanay, tingin. Asa mo? Parents. Ana. Di hobi. Dress. T-shirt. Kasapot ka t-shirt. Kani. Ha? T-shirt na. Butang adto. Wa imuha arhima. Wa. Butang adto ka. Daghan man ni kaan. Sige, hapnig og butang. Kabaw ka. Hi guys, di ko gusto mula kasi mama ug trabaho sa guys kay buhilak ko guys. Sana hol mahilak. Love, magkang mama, B. Love kang mama. Okay na ko guys, kini na mula kasi mama guys kay buhilak ko guys. Lo, oh, yali, tapad mga dali. Joke raman to, B. Joke raman good to. Ayan dyan guys, maroon na yung vlog rong adlaw. Salamat dyan po na sa mga vlog. Kinsa tungo pa kayo subscribe sa mga channel, please subscribe. Ug salamat din yung tanan sa pagtanaw sa mga vlog. Na prank si Lexig Marijo, pero nagkatawa po kong Marijo. Bino, hilak dyan ka, Bino. Mora na yung vlog guys, at tangin na po na mga vlog ug mga adlaw. Salamat din yung pagtanaw. Thank you for watching. Unsa? Thank you for watching. Thank you for watching.